kitang tanan chismosa kay makiki kuan man tas istorya sa uban pero dili. Hi guys. Today is March 3, 2021. So karon mag-start ta sa atong activity sa kitchen. Our menu today for lunch is gisadong kalabasa. Ang atong isagol sa gisadong kalabasa, pork. So ang atong unahon karon is ang pag-clean sa kalabasa. Kay kasabot naman ta guys no nga ang kalabasa sa merkado is bisag asa lang ibutang. So kinahanglan gajud before ta mag utan sa kalabasa atong hinluan og maayo. Atong brasan, kumbaga kaliguan og safeguard. Ang atong journey sa atong kalabasa nga gisadong kalabasa. Mao ni ang atong journey sa gisadong kalabasa. So before ko kuan guys kanang before nato ni lutuon mo na giingnon nga grabing kadili-kadisa. So ingani ra gud guys ang start sa akong pagsabon. Sabunan kay aron kasabot na mo guys no nga kining kalabasa bisan asa lang ibutang or pwede ra gani sa semento. So kinahanglan ato yuning sabunan or brasan, brasan. Bisan ato ni siyang pakpakan, although dili yun ni siya mapakpakan ug maado, ato lang kanang laknit-laknitan diha og pakpak, dili jud tanan. Kay lain man kunang tanan gadto pakpakan. So aron makasure ta nga hinlo siya, so ato sa brasan, sabunan. Ano guys, kay kining kalabasa bisan asa lagi sa ako nang di ka istorya. Ini kalabasa bisan asa ni ibutang kabadjuan punis ilaga sa ilang stock room, diba? Today is March 3, 2021. Birthday karon sa akong cousin nga si Marilo Garong. Okay guys, atong i-greet si Marilo Garong og happy birthday. Hinaut unta nga maayo ang imong panglawas sa matag tuig sa imong mag-celebrate ka sa imong birthday. Okay guys, before we start our journey sa atong gisadong kalabasa, please subscribe kay Mercy Visto. So atong palihog kog subscribe guys kay Mercy Visto. So ang iyang content sa iyang vlog parehara sa ako everyday kanang activity. So mao lang ginagiingon ako kung ma-fit atong i-share. So mauna guys, atong ubanan si Mercy Visto sa iyang YouTube journey. Maot na guys, naa sinang Lina. Pila nakakatuig ng Lina panglaba? Atong interview sinang Lina. Kung pila nakatuig sa iyang pagpanglaba. Dugay na kong serbisyo. Dugay na kong nagdang serbisyo. Mao ito, dugay ng serbisyo. So karon ang karne nga baboy atong isagol ani ipa humuksa. So mag-cleaning sa ta sa laing mga buhaton. So ato naman ning nahinlo naman ni nato, ato naman ning nabrasan. So gay itong isda nga pinalit ako ning i-clean. Ugas ko sa akong isdang napalit karon dito sa market. So ubani ko sa journey sa akong pag-cleaning aning isda guys.
guys sa pagkuan kanang panit. Nganion ra nato guys ang pagpanit dili pud tananon. Bagsa-bagsa ra dili kuan. Kananon nato og panit. Kanang kadto mga gahi atong pangtangon. Kanay part nga naridapit sa ulo, gahi-gahi man na sumauna. Ug kanang mga panit ni jang naay mga diferensya manay ato pangtangon. Kung sakaling magkaroon ng sunang ganito pang klase. Humana og hiwa ang atong kalabasa guys. Ani among gamit nga makita. Atong tantangon ang excess. This is my luto. Kauban ako sa kusina ba? Dili ako mo nagisa. Kanang ang ako ra pong kauban dire. Oh, da. Sus kay na apsan man sila nga hindi sa sila ilang gidungan. Hoy, hoy, hoy. Ganang ingeng nang nanay. Oy, nanong imo man gidungan tanan. Ingon pud ag katong. Hindi lang katong naggisa. Ingana man si Ate Alma magluto may. Uy, katiko ba magluto si Alma? Dili ba? Dili ba si Alma nga na magluto? Kay katiko magluto si Alma. Kaya ko to ana lang pinapulan nga pagluto ba? Mga ni guys. Pinapulan ba? Pwede na ganito ano no? Sura pa lamang gamit na. Sunod. Ato sa ning pabugalan gamay. Ato na kumutamukan. Isa na ako na ikuan. Ato na ning ibutang ang atong gusto na ako duha ka luwag basta magtos. Imo nag-iingnan? Ha? Imo nag-iingnas man na? Okay na guys, luto na ang ating gisadong kalabasa. Okay guys, ahuman na ang among mga gawaing kusina today. So, nakasurvive lang gyapon. Uwan man guys! Hinguman ko. Hinguman abante ang imong nilabhan. Uwan na guys! Sinanglina, hindagan sinanglina guys, guys. Hinguan o kalis. Yapas ang ijang nilabhang hinayhay. So karon, thank you kaadyo. Nakasurvive na ng gihapon karong adlaw. Daghang salamat sa Ginoo. Nahuman nami sa among obligasyon karong adlaw. So daghang salamat guys sa inyong pagtanaw sa among mga videos. Sa among mga sa akong ka-team nga si Raquel. Okay, sinanglina guys nga ria maglaba og Lunes, Miyerkules ug Biyernes. 3 times a week na siya diri mag-duty og laba. So sinanglina is more than 25 years na si Janag alaba diri. Wa pa ko'y anak, daga pa ko nga ria. So karon 17 years old na nga akong anak. So ako ning interviewon si Nanglina in the future sa akong vlog nga
Kanong nagpadadyon si Jain 25 years na si in service diri asa pamilya Asilong. Kani akong kauban sa kusina si Raquel. Kaduha na di ay puding balik kay kuan si tindira si in year 1985. So pagka 50 years old na ni Jan, balik na siya kay syempre daga naman pud butro si di balik na pud siya. So wa nag-expect nga nagka abot yung ming Raquel ning among mga gugma diri as bye-bye. Pakatawa lamang ta guys kay mao naman to ang among activity. Basta gani buntag ako magmerkado nya pag abot maghikay tabang sa kusina. Ini ka human sa among gibuhaton diri sa kusina, di mao na maglingkod-lingkod na. Basta ako mulingkod na ko kay gani harap ko gunad na akong di ba riang ato kong merkado. Diya, naiusay masangit ko silingan, chismes. Ngadto ko mag-espeyo-espeyo. Nya pagkahuman unsa nang orasaha ko nakalingkod? Unsa nang orasaha nay among oras din na be. Unsa nang orasaha? Alas 9 ko ing adto sa merkado. Diya, pag abot na ho diretso hikay sa mga sundan ug unsay angin kanang lutoon. Kay akong tabangan si Raquel kay di pud mahuman og si Raquel ray akong pasagdan. Unsa naman ang oras din ha be? Kamo nay mag-adjust din unsa nang oras sabi. 11:30. So it means alas 9 ko hinggikan ja pag abot wa ko mulingkod wa pa magani ko snack hangtod karon. Alas 9 ko hinggikan nya alas 11:30 na karon. Di pila na ko ka oras bumarog, duha na ka oras og tunga. Mulingkod ako sa taga Masbati pa. Ingkod. Ingkod. Diba? Mana magbagot-bot ako karon kay di ganahan kong bagot-bot bisan mga luspad ko. Mauna na guys, mag-relax. Ayaw mo pagmaining akong mga naas kalikuran nga mga daghang mga chucho din ha. Kay kana mo nay akong bikanan pero kasabot mo guys kung unsay soda na basta dili na gamiton pag-bake na ho basta tapulan ko maghimog cake. Bulad, dako kayo. Yang ako guys. Bulad, ang sulod ana, basta way gamit og baking. Way baking pero anak ko as bulad Labihan dako as bulad. Mao ni guys. Labihan dako as bulad nga unsa isda sa bato. Mao na. Diha ra ka guys. Madyo na diha guys kay safety way musod nga ari 80. Madyo na diha guys kay safety way musod nga ari 80. Sinanglina gihanghang sa idang nilabahan nga hinguan og kali. Mao na nga. Moingon ko sinanglina kinsa man na guys. Mao na. Lihan niyo. Mao ni maaliglihan lamang pud mi diri guys nga. Guys, maaligrihan na lamang pud mi diri basta naas ng lina. Kay mo aligri ang among kusina. Gahapon mingaw, di ba gahapon mingaw nag-upkuan man sad ko gahapon nag-vlog ko katong sa itong himo gahapon kil nga sudan. Michado. Nag-vlog man ko gahapon sumingaw di ba karon aligri kay naasin ang lina. So mao ni among ganap basta naasin ang lina mga aligri mi. Mukalit og dagas ng lina basta naikuan. Mauni. So magtuking-tuking lang sad ko. Uma naman di na lang i-future ang among lamisa dito kay December gihapon tong kanang maura maghihapon tong among lamisa nga tuwa round table wa man to na square. So ang among sudan karon gisadong kalabasa nga gisagulan og baboy unya diha may among nakit-an nga kuan dito sa ref kanang nukos nga anak kadako. So ako nalapong apil og isa. So mao na to guys ang among menu today. Kung magkalisod guys, ay buwan diri ang dako kadyo. Sobra pa sa dakos bad na ho. So karon ato ning dagdagan kay diha ko'y short vlog. Nag-comment siya nga ingon siya dito sa iyang comment is patas-antas-an ko akong vlog. So unsa may akong ipataas is mag-chika-chika na lang ko. So ang akong ikachika today is kana bitong mga patama sa Facebook nga maingon nga siging kada Domingo simba ko no. Pero kada Domingo simba
Pero Monday to Saturday, mga chismosa. Nga kaahak uroy, patama uroy ni si admin. Naman di ay nang dili mo simba, dili mo mangliba, mang chismes. Adyo mo pataka-taka. Di ba nang lina? Maadyo na naman po ning mo simba, maiban-ibanan po ng atong saa. Kung nanglibak butang ng chismes. Okay na nang mag-chismes kay kining kining chismes. Kauban naman na sa atong kinabuhi ng linano kay na may chismis nga giganahan sila sa atong istorya sa atong kinabuhi nga i-share bitaw nila ang atong kanang atong istorya sa atong kinabuhi. Pero para pud nahon ingon ko nga kanang ingon ko ingana nga okay ra nang mag-chismis basta dili lang punan. Basta i-chismis ta nga moingon ayaw na pautanga kay daghan nag-utang bisag dili tinuod. Basta i-chismis ta nga munatay third party, mauna maore, dili po na mao. Pero hisgutan ang atong kinabuhi, labi na o may maghisgot-hisgot sa atong problema nga. Kita lagi, mo nagiingon nga, friends don't lie. O, di ba? Ang atong mga friends pod mo, til man po na sa ubang mga friends nga, uy ka na si Pulano, naamde na sila problema. So, dili na taing-an na maapektuhan kay ngano kauban na nas atong kinabuhi kay maskin atong kaugalingon maghisgot ta og kanang kinabuhi sa uban kay naa may mga istoryas kinabuhi sa uban para nang KMGS para nang rated K give future na nila para makuhaan og mga pagtulunan. So sama ra na sa ubang mga tao nga uy si Pulana nga anak. So kitang gichismisan or kitang nakasabot sa ilang istorya at makahatag na po na nato o fiction. Ilang kinabuhi. Ako na to guys, akong ipatas-taas ang akong story, ang akong vlog today kay maulag ito nga. Kanang naingon nga na apektuhan ko sa mura pug nasungutan ko nga. Kada Domingo simba pero Monday to Saturday kuno ang magchismis. Oy, admin. Ikaw admin, wa ka na nismis diha admin? Nagsigang kang ilong. Nagsiga-siga na magong ilong. Oh. At kitang tanan chismosa kay kuan man tas istorya sa uban pero dili lang pud nato daoton. Maminaw rata kung natay ikatambag, ato tambagan sa maadyong tambag balibag. Okay guys, maura na ang akong gidagdag sa akong vlog today. Okay, bye-bye. Thank you for watching my videos. Okay guys, akong tarungon ba? Okay guys, thank you for watching my videos. Oh, ayaw na ninyo ikasakit. Okay guys, ang atong vlog today, ayaw na ikasakit. Chika-chika ra na. Diba? Mao na guys. Huwag idibdib. Kay para maka-AdSense ko. Pasikat ni guys, pasikat. Oh, bitaw. Sige ka. Maganahan mo gagawin na amis ng Lina diri. Oy, anya nga mong iro, sige pong hilak-hilak. Sige pong hilak-hilak. To Madam Raya kay mo ingon. Pagkaalig diri. Mau bitaw to. Unsa mao na guys. Okay guys. Akatungwa pa dai naka-subscribe, palihog ko og subscribe kay medyo mainit-init na ning atong mga vlog sa 2021 kay nila pa to makalaglaag na ta ana. So katungwa pa na naka-subscribe sa akong YouTube channel Alma Joy Vlog o subscribe na mo. Nya pinduta pud ninyo ang bell button para pirmi mo update sa akong mga videos. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. I'll see you on my next video. Bye bye.